Samtang nagkaduol na ang eleksyon, ang Commission on Elections COMELEC musubsob sa silang information drive alang sa publiko. Kini ilabi na sa pagpaila sa makina nga gamiton sa botasyon. Og prioridad niini mao ang mga bag-ong botante. Ani ang report ni Nico Sereno. Nangandam na ang COMELEC Mandaue City sa roadshow sa vote counting machines o VCM nga ilang himuon. Sugdan kini karong Sabado sa usa ka dakong mall sa syudad. Sa maong kalihukan, ipakita sa COMELEC ang VCM aron ma-familiarize ang katawhan. Dunay mock voting sab nga himuon atol sa kalihukan. Naatay mga gamiton nga murag test ballots. Naatay test ballots, naay makina, naay ballot box para makitaan sa ginan. Mura siya simulation sa actual nga elections. Gawa sa usa ka mall, gitakda sab ang duha ka schedule sa Pebrero 11 ug 18 nga adto himuon sa Mandaue Sports Complex. Bisan kun ang gamiton nga vote counting machine susama ra sa miaging eleksyon, matud sa COMELEC, makatabang sab ang kalihukan labi na sa mga bag-ong botante. Para makasuway sila, makatesting sila unsaon pagbotar sa day na sa elections. So, inana lang more of to orient them sa makina. Giimbitar sa COMELEC ang publiko aron motambong sa roadshow ug caravan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.